maoy bunga sa sakripisyo sa akong mga ginikanan. Saksi gid ko kung giunsa nila pagpaningkamot aron nako makatungha sa kolehiyo. Ping! Hapit na ang final exams ni Ril. Dako kayong bayranan. Unsaon man ninato? Ayo ka bala ka, Dailing. Bag-o raman po ta nakadeliver sa karaan atong suki. Igo pod, mabayaran ta sa sunod simana. Pasalamat la po ta nga ang mga trabahante nato sa karton, grabe pod kaayo kakugihan. Ma, pa, daghan king salamat sa tanan ninyong kahago. Dongrel, angay putang magpasalamat sa atong mga kugihan kaayo nga mga trabahante. Ma, insakto gimunduhan ni Papa. Pagkadaghan na sa nilampos tungod ni ining negosyo nga karton. Nga madunod inailabay na kay basura i-recycle kini kay tinubdan sa grasya. Basta maski si pulis sa karton ang sobring magamit. Kakapoy sa lawas na walang kaumang sa pamilyang iuna-una. Karton gaguna mong kanulaw no. Mahal nga Birhen sa Fatima, iduol kami kanimo uban ang kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat. Taliwala sa kalisod o kaapiki, wala nimo kami pasagdi. Nalagpasan namo ang daghang pagsulay tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy. Busa, daghan kayong salamat, mahal nga Birhen sa Fatima.